lalaki din. Ay, pakawan da di babae. Pakawan ako na. Bigbigan kan aldaw ti Domingo ita. Yang kaslamad di aldaw mo. Ay, sana ka sila. Talaga ang madi ti aldaw ko. Anya? Taapay. Ibagam parang nga dapay mainayon ko apakarurudam. Tapno at adda madadael ti aldaw mo. Domingo ama di ti auram. Bigbigat mad namin. Ti picture ni Jonah. Ti makit-kita alumanabas iti Facebook. Jonah wano Donna? Anya? Taapay ayan. Anya tinus ni Jonah ang picture na iti Facebook. Ang nakarurudam manen. Dati man eh. Oh, kitaam. Picture tamat iti foreigner akayan ayat na kumare. Anya kumati makarurudita. Makabuisit alumanabas iti Facebook. Kung amatla no seryoso ti foreigner a boyfriend naman ko na. Ha? Ay na, ibagbagakon kumare. Iti kasi a kinalaad ni Jonah. Tsak laki ti patyan nga ikalay sa ti pampanak kala foreigner na. Paglulukwan na lang ni Jonah kung naktumad. Anya? Uray, idanon mo kan kuha na day tanga imbagak, awan parikot. Sa anak ang mabutang tay bagbagak lang ti pudno. Oh. Ay naapo. Apay ti panagpunayo na na. Seryoso ti foreigner a boyfriend ni Jonah kan kuha na? Nay, apay kaya kastamot ti saludsod mo si Mang. Kunak, tano ag-post ngamin iti Facebook. Kunamlan na sino. Very proud iti Indiano, akayan ayat na. Anya? Indiano ti kaayan ayat na. Wow, nangisit. Nga madamot itsura nakit di Ngam jackpot tiyan, ama anusan naging kinalaad ni Jonah, gigat ingana. Ha? Aslan to pa'y nagnaan ti biroro ko ti ropa na. Ay, Diyos mio, marimar. Anya laki din. Sakit na ag-post iti Facebook. Akala mo naman kung magtatagal sila. Iyo. Bigbigat man si Mang. Pag-aasay, no'y may kalaang dito'y tersena, at no may kalaang lumanabed iti biyang tiyakin biyang. Nasaysayaan to agawin kalaang ay. Anya? Ikakataga si kaso'y jabalayaw no isaw. Saan katabiyag ti sabali at tao ti mapan mo pakibibiyangan. Maawatam. Nairot di kayat kati magkamamartag. Ay, nagana sa. Ay na! Iman aldawan pa'y lang na bartak ka manan, Anton! Abay, at oras na yati panagbardag. Katawamay. Anya? Aldaw man wano rabe. Uminumak no kayat kau. Ha? Dore man no barbangon no gumatal de karabog kau. Uminumak ka. Abay. Awanan pa Awanan, di mararamid mo dito'y balay, Anton! Agsapal daw malam na barbartak ka! Sana bali ata. Gwapo aklat naman. Anya? Ala, aguli magkada iturog ko mapay. Tenton makaringat. Mapan kami kadagiti ko kumparek. Ijayan balay da Valentina. Mapan kami maki-birthday. Nag-chat man na. Nyalagi din. Nana, nang hindi ka diti pinok ka, dagiti agasawa si Mang kin Anton ita. Nanggag ko Ada kita iti kusina amang mangan idi agap apada. Miserable nga mitibiyag ni si Mang. So, akas di matutugali na. Ha? Saan na may simpati bukod na pamilya? So nga uray biyag datin biyag, pakibiyangan na. Anya? Iso siguro ama ko na. Asaan ka no amamating agbayag da Jonah kintifori na kaya na. Saan ka no amamating isutat at katuloyan? Ay wag. Pudno day tanga ibagam. Imbes hindi nga minapagpagaan nila kay na
in a nice way, tapno agbalbalin ko ma, ngam saan man. Taka na yun, anapudo ti ulo na. Ore anya dita ti makita na iti Facebook, pakarurudan na pa'y. Anya laki din. Iso akas tatibag pagana itiliklik ko dak ta umapal lang. Kas jay laang dayta kumare. Tumpak! Ay, umapalakin ka. Kaputa, very sweet kayo iti foreigner, boyfriend mo. Una yun day jay asimang. An-anwag nga taa. Taapay apati dagiti post ko iti Facebook kat pakarurudan na. Umapalaan, kanya laki din. Kasla impyerno kami tibiyag na, iti din na asawa na, so kasta. Ha? Katuan man, ang sapa, aldaw, malam, nabarpartek nila kay na. Anya? Kasta gayam. Isumat lagayam at takasta nga agsaw itiliklik ko da. Wan kumare, saan na lang ang maurno si bukod na pamilya? Iso at tila pa kabubisitan na. Di ka lang tabay-bay, ano anya dagiti bagbagan na dyan asimang itiliklikudan. Wala tata. Nya. Anya ko mga minaga po at tutupak kat amok matan ti ugali na sipod pay. Dyan asimang, imbis ati pamilya na kumati unusan na. Maarabid na pala ang timakibibi ang itibiyag tapon Marurod ka nung harod tunggal makita na dagiti post ko a picture mi iti kaayan-ayan ko. Ah, Sana ka nung apatyan nga agbayag ti ayan-ayat mi. Agasa man, tanapan na pa imbagbaga iti tattao nga imposible ka nung amaanusan nak ni Eric kat nagalasa. anya. Imbaga na dayta. Untatang, dayta tinapan na imbagbaga kada bakla. Kan uray kininana mo na. Imbaga na matla ka no dayta. Ay naku. Saan siguro nga mitanaragsak iti din asawa na. Isokas na tibagbaganan niya. Saan laakas la tata? Talaga asaan anaragsak iti den na ti asawa na. Iso ang mangiramraman. Ibaga na pa yun asaan kami kanu nga agbayag iti foreigner a boyfriend ko. Kahit mo asawa ang plan-plano kayo ni boyfriend mo para hindi pa nagkasariyo, mare. Wen mare, Ay na, itapay laan. Congrats, kunakon. sika talaga. Sigurado, makigtod day asimang, lumamo na day ta. Bayam ata makigtot lat tamare. Panagnagatang kwa na abidot ti kanayon na nga ibaga. Asaan kami nga agbayag ka ni Eric. Gansan na makaanos ka no kanya. Kaputa sana ka napintas. Kasla ka nung nagnaan ti biruro ko ti rupa. Anya lakit din. Oray kita, isuda nga gasawa ti saan nga agbayag. Kit agsinad ako naktuman. Ha? Ay, agsapa, aldaw malam, agap-apat ang gasawa, makauma. Kasta aya mare? Nagaabay lang ti balay mi. Iso ang mangnit ni amin. Kanya ti pagkakapaandang agasawa. Makatitigan. Matlagayam. Ngano agsasaw. Wagas. Salbang. Nabayag matan nga awan makitak iti Facebook a post day di adyon na kumare. Ha? Apay? Nagpadaan ang kaya. Saan man mare? So nalaang nga mas daawak. Nga awan lumabas iti newsfeed ko a picture da iti foreigner a boyfriend niya. Ha? Siguro nag-break da. Iso nga awanan ti post ni Jonah. Mabainon siguro kadag iti tattao. Ano niya? Ay naman si Mang. Tsaka muna niya sawag iti dahi tayo pagpagam. Ha? Naku na mga awan makita mga post ni Jonah iti Facebook. Dapat busy ka nga kasi si Kaso nagkasalita iti foreigner boyfriend na. Anya? Ano kita nag-break ni pagpagam? Unay kan? Kasta gayam mare? Wen mali. Iso asa na kasta ti pagbagam. Amang ano maidanong katakwata kit nakababayin ka pa. Ure at kasarda mare. Ang
amok asanda nga agbayag itikas di nga kinalaad ni Jonah. Anya lakit din. May sa... baro. At makasasawa. Hay! Ay. No custom latan nga agdanayon. Nasaysaya at pa'y nga agawid kami di ayan dananang. Ha? Kahit nakaluka mo diri daw, si Mang. Anya? Iso ano kaya't mo ti pumana? Kung anong kamat na. Oray saan ka agpagpakada? Di awanan pa eh. Saan nga ibagbaga lang si Mang? No dikat araramidan, ha? No naumakan kanyang asawa, mas numumamulkinggan, ha? Si kaki din natin makagapo, mga pagkanayo na kamabardag, ha? Salbag ka. Anya? Eh sa palulutan mati, magpakam. No, pumalakan. Saan mo na plan mo ba eh? Saan mo ipasapasagi din? Narami ito mo. Sure! Anya, ijayan ayan daingan mo ti pagaw-awin da si Mang. Ha? Ay, wala na. Ijaya ko nga agaw-awin. Tadyak ko na maano sa tiugali niyan to. Kanayon ang mabartag. Anya, Awan lang nga rodan di maitultulong na ijibalay. Ang kanayon pa ilang mabartag. Di awanan bain. ay, imo na kayo pa'y anag sinagam da na nga ibagbagam asaan da nga agbayag. Ha? Kitway, pinanawam nila kay Mau. Gapo iti ugali na nga ibagbagam. Gamda na 24 na nga boyfriend na. Inton umayan alawas ti panagkasarda. Ha? Seryoso kayo? Itinay nga imbagayo, nana? Nay, anyat panagkunam aya kanya. Sana pud naw ti bagbagak. Agkasarda inton umay alawas. Iso ama pantayaw, uray ang kakadagas ti imbagbagam keng kuana iti kalabas. Ay, tinalawa na gaya mo ti mamartik nga asawa na nana. Wag. Sigun ken kuana, ket ijay kanun balay da inang na ti pagawawidan na. Salpag. Pinanawan na na, ta saan na siguro ama anusan ti ugali ni Anton. Kababayin da dya si Mang Aramang. Ni John na nga inay uyaw na iti kasta unay. Nauran lal ibagbaga sa antang agbagay ti boyfriend na. Gapo iti lang nga na kasla ka no nagnaan ti birurukong kan baklat ti rupa na. Nakauy-uyaw matday jay asimang. Kunamlano na pintas may. Tayo tangarod kat nana. Ngam anya nga ita, isuda mo tinagsina nga kasawa. Nalakit hindi pala ta kayo. Ah. Ay, uwan gaya. Inton umayan alawas ti panagkasarda Jona. Ha? Para makita man, no saan amapan ti awanan bain a babae. Oho, tayo dyan pa asimang ti ko naman. Awan na tamok nana. Ama nga no isupet ti Reyna ti kusina ko nada. Babain. Kanya tulangan ti makuna ti foreign na boyfriend ni Jonah ay. Ay! What? Unay magtanda nga iko pag mo kumare. Shh! Tagtagari ko, Mari. Kulaklaki din yung anya deta. Nakakabil iti iko pag mo. Pero where magayan? Katwan, pangikabilak iti igato kan wat-wat inton matinda na. Ay, sika talaga. Awan matidakas na kumari. Si kakit di mo. Awan tidagas na ang nakababain lang kini Jonah na makita na ka. Kat ala, makita na kadilat. Ay, kat no makita na kakit. Agkidawak na na iti pasensya. Aklonag akasta una iti pananguy-uyaw ko kankwana. Ngam ni imayak na tayo na. Nga aldaw ti kasarda. Anya lakit di.
Mangan kayo lata ah. Aduti makan. Eat all you can. Ayun, kumare. Mangan kami talaga. Magpakabusog kami. Kumare, uray sa anak nga inimbita akit, imayak lata. Ha? Imayak lata, tapno makipangan iti sa ganayo ah. Anya lakit din. Awan anyaman na kumare. Pagyamanak lata taimay ka. Ang mabit mo lang. Apay day ta nakakabil iti eko bag amakan. Ha? Kung kumare, iyawid ko kumaday ta. Ah, kasta ka di. Ay, katwan ah. Tapno ramanan mo't dagiti kabalay mo asan anak ka umay. Ibagam aramanan damot ti sagana mi iti foreigner a boyfriend ko. Ha? Kaasi na. Da kami matlang aging gaita. Uray ko nang ide asaan kami nga agbayag. Tasaan ang makaanos kanya. Kaputa kasta nagna ang miruruko daytoy rupa. Anya lakit din. Honya, agbahin kami siguro. Iti na ibaga ni Jonathan ka, kumare. Ha? Ay, uwan kumare, nangag kumag. Sa anak mo't atulang. Inamiris ko mo't anaimbag. Nyamiris ka dyan. Maminsan nga min, saan ka nga agbalin? Amapanghus ka kunada. Kasan ka na sa ditang ugaliwan? Mawatam? Ha? Pinoy kuyaw mo tikas tao na. Sa ita anak kasar. Nagrawad ka na nga. Nagala ka pa yung tupperware ta. Si Kapay tinagaritin nyawid na unay ka na. Dapay supot mo. Ala, saanan ang maulit tayo dyan kumare? Saanan na talaga? Saan nga kung kulang dita. Kat no adan tuman madamag mo nga the boyfriend a foreigner. Noon niya la dita man ti pagbagam. Sige, iba na. Saanan na talaga, Mari? Ikarik, saanan na talaga. Promise! Magando ang saksakit tinakam mo manen ken ni Jonah. Gapo iti naibaganaken ka ideal daw ti kasarda. Ha? Husto ni Jonah iti imbaganaken ka. Saan na nasakit tinakam ko, nana? Saan mo ta talaga? Naamiris ko, abigtot ko mag. Bababay ko na ya. Ay, rumbaglaag. Nagano nga imbagbagam iti liklikodan na. Gamnapan kamelanangan iti sagana da. Hanya lakit din. Saanan na maulit pa'y nana? Saanan na talaga? Agan nada ko na itingiwat ko, lumanabay, iti sana nasaya at. Kanya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinagkipusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Ne, kunaklakit din no napan ka nagsakdo iti danon amay lando. Si kamot Sandra, paong kabaw. Anya? Nagsakit itul-tul ka. Si ka, paong kabaw, no? Anya? Mabalimasi kan, di mapanagsak daw. Ibaw nakpala, nagsakit ka itul-tul ka. Nasakit ti tel mo, wenang. Day tati sakit mo. Dumaabang ka iti sugal. Ado ti rason mo, no ibaon ka. Salbag ka kitde. Unay mo dato, nasakit mo nga rin talaga titul-tul ko ba kayo? Anya lakit din ti kasta pa nagras-rason mo aya. Kundi sakit ka. Di mo la ibaga agagangay asadot mo lang. Ya? Inton kwan pumayso lang arod a sumakit day tatul mo to kitaag. Nagado ka nga.
Apay ngayon, Mare. Si kamot ang tiyo may nagsakdo iti naman nyo. Ha? Ay, uwan, Mare. Apay nila kay mo ngamin ngay. Iso kumaati umay nagsakdo mag. Nyalaki din. Ay na, saanan, Mare? Makapapungtot kan sumakit lang ti bakrang ko amang ibabaon kan kwa na. Ha? Dahil dyan pala, mayat ti pa naguldag na, kabayatan ti pa nagbuybuyan na ititibay. Anya? Ay una yan ni Pari Lando. Nasakit ka no ti taltal na. Iso ti kanayon, arason na, tunggal ada pang ibaonak kan kwa na. Amang ano nasakit mo ta talaga, Mare? Ay sus, patsyam day dyan. Pambar na lang, Mare. Anya lakit din. Kasjay nilan daw. No maabak day jay iti sugal. Adaw ti rumwar arason na. Ngam no adamanan kwarta na nga isugal na. Mapanmanan ni jay sugalan. Awan ti nasakit arason na. Anya? Ala, sige pa'y Mare. Labasan ka pa'y. Sa anak pa'y anak aluto iti pangrabi ime. Tawan dano mapagluto. Daytoy pa'y la sinakdok ti usaran. Oh, pidi pa ilang nga kasya ti ugali ni Pari Lando bakal. Sa bagay matkiti No adda pagsugal na, mayat tirik na. Ay ngam no awan, ay kit nagaduan na sakit kano ti bagbagi na. Di la maasyan kinibakit na. Ni Mare Sandra pa iti agsakdo para katakwada. Anya serbi na nga asawa lalaki. Nasingpet kit di ani Sandra. No sa bali nga asawa la ay Jesus. Mga no isublidan itinaganak na. Ay wala. Iso abilibak at talaga kini Mare tan anusan nalata nila kay na nga uray kasjay na. Anusan na laeng ipagpagapo na iti anak da. Ay ngam no siguro awan anak da. Anjak lamaw. Ang mga no idi pa ilang insublidan ni Pari Landaw. Anya laki dahil. Ay, si Kamot Lando. Kasla saan ka amaasyan iti asawam? Apay manin, ayan na. Anya man ti pasol ko. Kasla mo lada kasi ti pa nagkikita yung kanya nyo. Saan akasta? Ngamsyak pa yun ti mababain kin ni Sandra. Agasaman, kasla isupay kit din ti lalaki kada kayo nga agasawa. Ha? Iso amin ti mangar aramid iti rumbeng nga aramidan di tamalayaw. Ha? Lalaki. Nasaki mga ruti tal ko. Apay, mo ni man. Di ko namkit day, pambar mula day ta. Awan pagsugal mo, iso atila ipampambar mo. Pagbain kamot basit iti asawam. Ultimo mutin panagsak daw, kat iso pa yun tagsak daw. Anya lakit day. Nanang mag. Di kalagbain iti tattao ang makakitkita kinibakit mo. No sabali la siguro tinaasawam. Idi pailaang insublidahan. Anya laki din. Kanayon kumagtabagbagaan ni Lando nga anak ko, manong tiryaw. Gamay na, awan mata. Di pa ilang makarik na ti bait yawanan bait na anak mau. Idi na minsan ngay may diti balay. Pinagbagaangam. Diyak mo no dengdenggan na nga tawon no saan. Nakababay ni ti asawa na. Naimbag pa ikadit taban anusan ni Sandra ti kasya nga ugali na. Day tangaro ti bagbagakan ko na. Ang awan mata. Nakaro ti kinasadot na tayo nga anak mau. Dakla mau no asino ti malaan na. Awan ti malaan na. Talaga akas jay laeng ti ugali na. Ni bakit na pa yun? Di makitang-tangdan. Isupay ti agasikaso di balay da no kasi asumangpot iti balag. Ay. Ngam di lang daw. At dalangi di balay da. Nagmaya ti panagululdag na kabayatan ti panagbuy-buya na iti telebisyon. Sana ko na nasakit ka no ti tel na. Ay, nagatungaraw da rason na. Rason, asan matapod na? Intun kwan. Ay, pumay sulakit nga raw. Anya lakit day nilang daw. Intun bigat ipanagmula ni Tata Pedro ni bangkag na baray. Ang mga no kayat mo ti umay. Ha? Ay, waparay.
Saan ko? Sakit kami. Titil-til ko itong bigat. Anya? Ay, stay. Nasakit titil-til ko itang ko nakumparay. Oh. Ay, sika talaga pare lang daw. Ipadlaw mo launay, apambar mo lang amin dagiti rason mo. Si Kaki di ba? Siya makasta paray. Oh. Anya katag sakit titil-til mo intong bigat. Ay nagalasay. Timang ka na kinasadot na ita pare. Naikalis lang ti dila mo. Paray, Ha? nagalaki. Jaklaan mo pare. Kaslawan sir-serbim, akasarsarita. Ha? Ay! Nagalas mo din apa nagrasarason na dahil tao? Nagalasa talaga. Awan sir-serbim, akasarsarita. Katbay amon no saan na kahit may makitang galing dun bigat? Aywan bakit? Narigap mo't ano pilitan ti tao asaan na akayat at trabaho. Ang mga nuag sakit ang makitangdan. Salbag a kinasadot da ita. Ay, dilag ba inda di alando? Di na kaya tagtrabaho. Kanayon na arason ti pa nagsakit ka no titiltil na. Bay amon lang saan nga iso ti paka-stressam? Anya ka matan daw. Tunggal ada mga awis kan kapakitang danan agkad-kad ka. Sana mga gagag. Nawan tiririg na. Kadaririg na. May nyalaki din na yan. Anya? Nasa kingar mo titil-til ko ba? Ay! Jak amo no pudno day tangay bagbaga mo no saan? Salbakit eh! Awan lakad nasakit titul-tul. No agsakit tulaang agpaiso day tatul-tul mo jak lamon. Nita, kasla iruruman na dyo. Unay mo natin. Saan ka kay Roman? Ngam kaslakastan Anya lakit din. Ay na, Sandra Balasan ko. Pagyamanak launay, sa uray kasjay nilandong anak ko. Katmaan usam latta. Nanang. Kanayon kumit abagaan, kan palagipan, noong umay ijay balay. Ngam awan latta mo. Awan latta nanang. Adalat ta ijabalay. Mayati pa nagululdag na kabayatan ti pa nagbuybuya na ititibe. Ay, una yan ti anak ko ay Jak amo no anya nga tayat inasken nga aramida. Tapno makapanunot day di alan daw. Uray siyak nanang. Mariribukan akmat no anya nga takiaramidag kan kuana. Isi na maun, barang iso ti pagnakman na. Ah? Anya? Wan, isi na maun. No iso ti wagas, tapno agbalbalay. Apay kiday, anya laki din na yan. Baka ina nasaya. Kasi mang pagkaan. Ah? Apay akas tati lang nga manakaida dito sofa. Baka asim man. Ipanak ija ospital. Pangasim. Pangasim Saan nga angaw na ito? Saan ako nakundi sakit? Puno na itumuyan. Anya? Nasakit na talaga titil-til ko baka. Marigata ng pahinga umangay. Nag-ulot titil-til ko. Kanya nagsakit na talaga. Agyaman ka kumaa, tapi may sumatlang, anti ka na yun na pambarmaw. Kanya, hindi kakindi mo sanda. Apekas tamot, hindi bagbakan. Tapos nasa anak mo ito nga sakit nga asawa mo. Ang pangasim gumamot din. Madya talaga tirik na. Ay. Anya, impanda ni pari lando ija ospital ba kay? Wan lakay, impanda ka no itay laang. Tabay, natuluyan nga tan. Ay, si kakit timot. Ay, labid. Ay, kat kunak ano natuluyan ay. Timay sunti sakit titil-til nga ibagbagana. Ay, Suwan ka naman. Nasakit ka no at talagang titil-til na. Kunana, saan ka nun apambar? Pudno ka nun. Saanan akong kundit? anya. Ay, jak amo, iti dadya akong parem. Ay, talaga nga agsakit titil-til na.
Taadalaang met ija unag ti balay da amangan maturog ti obrana. Papananangay. Sa bagay makit di ah. Ay, aghay bladan ti loko. Pampartumot ti kanayon nga kalamitan na. Anya nga ita, aghay blad lang raw. Anya lagi day. O, anya italan daw. Na ospital ka, gapula ang iti kinapambar, kinasadot, ken kundi sakit arason mo. Anayon mo ngay rason ana sakit titel-tel mo. Anya ngay, pimay sulang araw. Mayat, tiag malmalaman na kaida. Mangmangan latan ken agsidsida iti taba. Ay, sa akin na maulit pa bakay. Promise. Ay, trabaho ka. Oho! Jak lapat yun dayta. Mamati aktulaang no agtrabaho kan. Salbag ka. Ya, ala. Gusto ko mamit ka bakay. Nagbalbaliw ako. Kung lang arugan. Nagbalbaliw tarupang. Anya lakit din. Anya nga pare, naimbakan. Ay, kumparay. Katawa ka man namang damdamak kayo mo. Nimbaga ko no. Wan takanayin mo met ngamin nga irason ana sakit ti tel mo, nga uray sa anapod no. Anya nga ita, o pimay sao. Ay, saan na maulit pa paray. Aha, patsyamay. Nagbalbaliw ako. Lalaka mo ti mahila. Kapoy tagmalmala mo pa nagululad. Oh. Kay, isumati na kairwaman ti bagay. Iagit-git lang agbalbalag. Kabayatan ti panagsidsida iti nagtatabawat-wat kas kada iga daw. Anya lagi din. Idila day jay amaray. San itan? Ikarik iti bagay. Nagtrabaho ako. Pagnogling uta mamay. Dayta, ti kasayaatan ana ibagang pare. Nagtrabaho ka kami na. Nangruna kat pamilyado ka tao. Sana mabalin ti kasta akong di sakit ka. At da pamilyam apakadaw. Saan lang ani bakit mo nagtrabaho? Nay, itaman pa yan nasabat ka. Akong di pagkat ka itigapyon kan pala si Kananda. Yang Aba, mapapan ka na jabangkag mo? Siguro. Napabot ngan ka amatayan niya. Isu akong di trabaho ka batay. Saan ka na kundi sakit ita? Tanapadasa mo tina-hospital. Kapo iti sakit ti talkalmaw. Salbag ka. idila na dyan. San itan? Nalaki. Nahaw. Sa kalagaya magnakam. Nunadani ka nag-high blood. Ay, unay na itangaw galing. Ni bakit mo ti adadang agtrab-trabahaw para iti pamilyayaw? Sika, ada ka lagi jaw nagtibalayo nga agul-uldag. Rason mo, ada sakit ti dal-dal mo. Anya nga ita, pimay sulang araw. Promise, uncle. Sana na maulay. Ay, rumbag lang. Agtrabaho ka, tapno aglingat ka. Tapno sana sumakit na itatel-tel mo. Gapo, ititaba. Ayunay day tanga aramid mo sa kalandaw. Kapay ayaman na nanang. Big-bigat sa nga sa audio. Masapul gayam amapariknaan kasakbay kang agtrabaho. Kapanit na. Una mo. Siguro no saan ka pa'y ana ospital. Gapo iti sakit titel-tel mo. Aging gaita. Adda kalapta ijay unag tibalayaw nga agul-uldag ngagmalmalam. Ay, nga laki din. Ayaman nga nanang. Gusto ko mamit. Makikita yung lang arugan na inaldawa ka mapapanayay. Bangka, sa okay pala sa umat. Una mo.
Napaputngan ka matay, gapo iti high blood, iso akong di trabaho ka matan salbag. No hindi pa ilang kuma, kinaramid mo dayta, nasayaat kuma. Nanang. Mabutang ka magayam amatay, ngam nagsadot ka mga main, anya laki dain. Salbag kini ti kastoy. Oh, apay nga agong ungot ka nagawid lang daw. Kasanumang kami ka. Amin mo lang na masabak ko. Nagalas ni magbakala. Ha? Nasabak ko ni Narang. Unay mo ni Jay. Nasabak ko niya kay. Kastoy, kasjay. Kaskada sa nagtrabaho ta. Napabunga na matay. Kukula na. Unay mo. Isa ti magbakala. Yung laki. Ingay. Nay, apay ama kaungot ka kapudno man. Oh. Si kapay lang ti daganas na nga agungal. Ti kunam kiday, napaisuan ka, iso akas tati bagbagan. Anya. May samit to. Kapudno mga main. Nusan ka pa yan na ospital ka pwede pa nagsakit ni Daldal mo. Ay awan panggap mo nga agtrabaho. Salbag ka kiday. Nya. Sa itakas tati bagbagada kan ka makaungat ka. Siyak ti makaungat, durabang ka kidin nay. Ay, sana makay. Sana. Sana kung akong white, oh. Maminsan pa yan sumanao ka. Ah, Siyak mat di makaungat kita ama. Day tati maganap mo, hindi kinasadot mo. Kundi sakit ka, anya lakit day. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay apakasarita ni tibiyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itikay, panang tarabay. Naimbag nga orasyo amain papagayap. Isagot mi ka na kayo ti may samaling nga istorya. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Ngamsakpay na papagayam. Kablawan tayo mampay tinaragsa ka pa nagdengdengag da dita Chulipa Furniture Shop. Da pagayam Jujo, Andong, Ruben, kantay busda ani Jerry Chulipa. Dita na'y ilay ti Alfonso Cavite. Kumusta kayo amin dita, papagayam? Kahit agyamang kamay, ti kanayon na parang tartarabayaw, iti drama tayaw, nga anya laki day. Anya laki day! Amo, nagmayat na talaga ti ag Facebook, no kastoy nga ano ti aglalike kan agkom-comment iti post. Ganyan ti gusto lang mana. Nagalas, nakaalas. Anya nagalas? Anya kumati na alas iti itsura? Ay, nakasikawil ka nakatugaw. Sa akin, nakasource iti nakakitkiting. Kan, sando? Makikita ko lang ako nag-ngisit na maruko mo nita. Di nakman kun kontraan si Kadan. Ikanak man iti oras ko iti bagi. Bay anak tapno agrelax sakman. Kat no nakarelax ka kanayon. Di talag sil-sil po tararamitan. Ag selfie, ag post, ag katawa. Isla kayo nagbalay ti daytang aramitan nyo. Ay nadan. Daytoy laang tiliw-liwak. Iso abay-bay anak ka din. Ay na, kaputi ka sa cellphone nyo. Mabaybayan nyo, nagitanak yaw. Sa balimat ni manang mo Dan. Nalaeng agpurma. Kanya na lang agpurma. Ano di na imbagbagay dagiti ibagbado na. Ha? Ay, Siguro nagkakamang kita kong buwana. Asawa amang kiday, Tata Ignacio. anya. Asawam kit din kanjak di kabsat na. Akas na ada kukwasit na. Sa nabali at akas lalaing may. Ano saklangan tag may sa. Yung asawa ag ni Gerlay. Asawa ang hitin tata. Parang tuminaw mo asawa na. Talaga kas dyan yun. Tiyagali na radya kabsat na.
Dapat na. Dalaw tanak na. Awan may. Saan lang tawag na nagpanunaw? Naku naman, Tata Ignacio. Mangibabay nga rin kabsat. Idama na ti babae rita. Napintasan niya. Ay na, puldo ayan. Di ka mamati adagos ka iti makikita mi di social media. Sigurado ka ay akas na tipod no nga itsura na dita babae. Sigurado Rita. Napudaw. Napintas. May bagay kan kuha na nagiti aritos na. Among puldo, advance itanti technology. Ada ka dita a photo editor, beauty cam, camera 360 kan anyala dita. Ang mga no filter lang data. Saan man? Talaga nakayawa na kiti kinapintas dahil ti babae. Ag friend request man kit day. Ada kan kadaitan adi kalapdan. Di na kadikontraan Rita. Ang mga no dayto yan ti kaparagpagkaw. Apa nakasagana kaya ang mga sawa no bilang. Super ready Ado ti tarakan ko ading wag. Adanuang, baka, kaldi. Adamay baboy kan manukaw. Ni, kat no tarakan ni Uncle Dagita. Anya? Tarakan ko dagi Rita. Mas dawa kamin kan ka ta sa masakti inayat mo. Nakasagana ko mati pangkalon ko kan ka. Ay, dadaol santi ulong puldo. Agawid ka man langan tanay, di mo amo ti tangtang abang. Na, mano nga oras umanan iti punti akasa mana. Dahil talang nagsilsilpit inaramit siya. Tapos nadakurkurang yung mga arakop iti punti kayo. Di ka man kumontra, Dan. Kano na ganun tinag-like ka nag-comment iti picture ko. Kaya't naasawan, ado ti mga pressure iti kinapintas ko. Ay na, sakti siya ba na. Mabainak ang mga ibagay ti dayta. Anya? Kita ayo mo dayta bagiyo. Naksat iti darang ti inay. Day takudil yaw. Ngam napudaw kayo iti pitso. Adaw dagiti pimples yaw. Ngam na iti ladawan yaw. Pa, flawless, tarupa yan. Ay na, pangibabain. Luk-luk ko nyo lang nagiti friends yun, ti Facebook. Kumontra ka man ako na ako, Dan. Bay anak ka de. Ay naman ang, no di yung papintas yung tiladawan nyo. Kasano nyo mapuko kayo? Mairupaan da kayo nga raw, dagiti mang birok ka na kayo. Sasawamat dita. Apay nga min ang mapukawak ngay. Ay, Ang kayo kiti pa ka rin nagiti anak yung mana. Saan ulit ito cellphone, ti dumugan nyo dito. Apayin manong. Kasla kayo agsansanong dita. Mabwisit ako nga ron iti dati abiyag. Ni, apayin manong. Jay inad-friend ko iti Facebook. Di na ba't i-accept ti friend request ko? Ay na, tila pagsusyudutan yung manong. Bakit nga ron may. Kasanaw, di na ba't i-accept ti friend request ko? Kasano ko mga armam, kat di mo matnamam mo iti personal? Tagamam mo kamin to Buyisit ka iti kastoy. Intol ko, inlakok amin na tarakan ka. Anya? Tigat na nangayat ka niya. Awan na pulos ti tarakan ka, pangkalon ka. Kadita, no kaano nga ado isagana. Mayat na niya. Ay, samad kami na dya arita, tadi na kayat. No sakti kinayat na. Isaan lang nga dya restaurant, tinagkasaran may. O, kanya nga ita. Ay na manong, adon tinaibagam. Baybay amon ni Manang Rita. Gapot na naragsak iti sidong ti asawa na. Kitaik man ti babae nga ibagbagam. Dati man na iti. Pintas. Unaw, saan ka na iti? Daytoy? Unay kan manong?
aya. Makapailik ka talaga. Ne, apa yun, Irma? Ay na, tsak mapagsusurot ka ron dagiti magbagan. Makaas-asawa nga taa. Anya, lakit din aya. Pag ko na ama. Kasano, nasakit tunay tinakam na. Gaputa saan nga inaccept jay babae ang nakita na iti Facebook, iti friend request na. Amangan mat, nagtiimpakita na kanya. Taplano na ka nung Arman. Iso siguro Jay Chabi a babae, ang puro film na namin na post na. Wan, iso. Na-inlove itila dawon day dya a babae. Inbagak lang aruda na sana basta-basta Arman, ti di na unay am-am mo. Ngabkaslawan mo't dengdenggan na. Iso ako nak, ang magagaran siguro ang mga sawa. Anya, lakit din aya. Ay na, nagadumanon ti comments iti post ko. Agbasa akman. Ay, makapaayat, abas-basaan. Positibo amin. Nya, Pretty, lovely, ang ganda mo, idol. Ay na, baka paayat ti ag-post na talaga no kastoy. Ay naman maragragsakan ka launay. Kaputa adda ti mangibagbakin ka na pintas ka. Anya? Kasano nga ta lumakita da kay ti personal? Basta unay ka to ti panangkaklata. Lumakita da anang isip ka kaya. Di naman ininsultuan si Kadan. Kanodan ka chat ko. Mapimpintasan kano kanya. Ay namanang. Kasi mo tayo tao. Di na siguro amo a puro filter dagi picture mo. Yung kita mamanang. Tama nga no agbutang iti tsuram no makita na ka iti personal. Anya? Ay namanong, may bulbul lang ang day tamakan dita plato. Unay mat ngaminan day tapa ng dumdumog mo dita cellphone mo. Apay, katitext mo ay ati Vice Presidente. Napatagpay ngam ni Vice Presidente na iti kachat ko Anya? Kachat ko nga ron ni Girlie. Abangan no, ako friend tumanan itong madamdama. Lukas na. Adan komunikasyon nyo, iti day dya a babae? Uwan, Irma, ay kat na lang. Pintas na talaga. Ado, nagiti insen na kanya kaladawan na. Basta jay kunakan ka mano. Di ka unay. Ang mga no agsangit-sangit ka tumanan, gapulang iti may sa babae. Saan? Masigurado ka na singpot ni Girlie. Iti dahil siya kinapintas na. Maraming na tayo natapos. Ay, basta mano. Di munto ko naan, adi ka insakit akabsat ko. Hey, nakita ka na itimpos ni Manang Mauda. Saan? Palok. Kita ka lagi tipos na. Kanya, no kasta, di mo makikita, nagitipos na. Saan nga raw? Siya nga raw ti mababaing kagagiti ipupos na. Anyan to ti ko na nagiti makikita. Saan may binagaan? Ano yan? Ay, no makita mo lang kung matipos na. Abay, anya ka di mo ng tipos da. At no di ugot na mo di magpakita na. Sa nakinargan iti kapsyon nga, asset. Anya? Uy, sumod lagayan makas di tinagbanagan na. Kas lamang ngamin manggargari ti lalaki ka nagtipos na. Ay, jak amo na yung tiba ka. Lalaki din na yan. Mayat nga ipusyo lang, nagitila ko kanatan, makakwarta tapay.
Nay, apay, anya man ang tibagbagam si ka, Dan? Di mo ka di amaw. Asikat sarasaritaan lagi ti tao itan man. Ay ka talaga akas na sikat ah. Kanya sikat. Sikat amang ibabay na. Anya, Among ka dito kunada. Saan ang nakaskas daw no apay akas ta tinagbambanagan. Gapo iti inaramid mo mutlaan nga mismo. anya? Ay na. Pilyan nyo mamad ang iti pupos sa manang. Kasalamatan ilakla ko yung data kararway ti data ngararamidan nyo. Awan ti makitak amade kadagiti ipopost ko. Kaputa dumat dagiti ag-like ka nag-comment. Da kayo laang ti ayan ti parikot. Anya lakit din. Kita mo nag-tipos ni Garley. Oh, ano tinag-comment? Talaga na pintas tinobya ka niya. No comment. Yeah. Awisam nga raw dan dito'y balay amano. Tapno maam-am umimat. Dayta anobyam. Ay, kiuna. Di oray pa'y agkasar kami inton kanikadwa. Ay na, di ka man agdardara sudos mano. Agkasar nga ibagbagam. Kat di mo pa'y naam-am mo dyan tao. Basta, Irma, siya ang bahala. Anya? Agpasentro ka no ni Manong ko inton bigat. Papananangay ka no. Mapan na ka no sa baton dyan nobya na. Di agragan ti Garlet. Uwan mana. Alam mo na, barang makaasawa mo tan ni Poldo. Kunak narod kan mo na asaan amang nagtama. Kaputa di na pa'y nakikita dahi dya a babae. Barang isudan at agkatuluyan. Tapos saan man ang alumdaam, ti kabsat mo. Alanuan nyo dagit ang papasita pa ito manang. Katisuot ko ah. Kanya. Apay, dakas man ang tipanangkitam kadagiti suot ko. Ay naman ang kababain dahi tan aramidan nyo. Ganun kaslapang ubing dita kawis yaw. Da ito'y ti uso itan, Dan. Di mo lang amin amukot. Ay na, amok ti uso itan manang. Gamno di yung bagay, pang-asyo mo at di yung isusuo. Kasala kayo mauawanan ni titela. Anya? Ag isusuot kayo, ti kakasta. Ganun kaslapato kayo, magmag na. Ag kinni-kinni, data ubot yaw. Sayon to ibaga nga asit. Ay na, agbain kayo ba ta? Jalaki, di na yamarang. Unay matanti kasta, Dan. Uray ka ano? Talaga adadaol ka iti aldaw ko. Ay na, puno di bagbak mana. Simot tatagiti anak yun lang, tanti into na rin yaw. Saan tit nga anya ladita? Irma, kita man ti pumak no mayat matlang. Mabalin, Mano. Saan ka ba't akumbinsido? Mayatan, Mano. Gaputa mayat, dagiti suot mo. Tagito lang suot ka. Anya lakit din ni Manong aya. Wanan, nataer ka, di ta suot mo. Ay, sigurado. Maayatan mo't kanyak ni Garley. Makasta, talagang agsabat kayo, Mano? Uy, ito kayo. Yawin, tagbalin ng ipag mo. Oh, Dan, sarino ka na, ti papanan ni Manang mo agarlay. Ay na, yaka mo ah. Anya, kat mo kastaunay, ti make up na. Ay na, maasara kiti dadya lang ana. Mapan na kanurog saptor, yung tikspit na. Di ka surunggaw, di na mo't imbagbagay di suot na. Babain. Apay nga ta, akas dyan ni Manang Mau.
Desperada nga ta, iti panang-panaw ken kuana, dagiti nakarelasyon na. Ay na, diyan mo. Urak namin nga asawaan. Barang sikat imang pabalbalo yung kwan. Anya, apay kasta kalakaya. Nalaka. Basta agtibo kay lata. Oo. Pilitam nga raw, no jak kaya. Nga lakit din aya. Ni, apa yan nakasta ti jarte na ki eyeball, manong? Sipit kita dyan. Ay, Ni, apa yan, manong? nagbasit mo't gayam a babay. Nakangis-ngisit. Tapos, dawak pa yung adayaw. Anya? Piki mo't gayam ti kinapintas na. Kasla saan na iso dagiti aday kiladawan na makitabi ti personal. Ganun jak kayat ti ugali na. Presko lang una yung agsasao. Imbaga ako day takot ka, manong. Madlaw man kami kadagiti pupus na. Puro filter, dagiti rupa na. Di na kami nga mindenggan. Jakon kayat, agayat pa yun. Partyan tayo kiti amin na iti tarakin ka. Tayo katanga kiti 2x2. Nagkapoy kan aya, manong. Ado ti pakausaran dagita ataraken mo adingwan. Saan lang nga pangkalon? Ila ko tayo kitin ah. Tapno ka kwarta ka. Anya lakit din aya. Niya nga mana. Ubaw matigayam ti panagayat day ja apoldo. Damo lang ang panagkita mi. Ibaga nakit din adinak gayam ay ayatan. Ang man. Ay na, sigurado. Naupay day jay ti kastaon. Anya? Ay na manang. Be realistic ngamin Ipakitam di pudno nga itsuram. Tano talagang agayat ti may sa tao king ka. Ayatin na kalatan, oray ang tilangam. Nga oray nangisip ka. Ne, apay, masapul aya abalik semdagita. Manang, naupay kin ka. Kamunta saan ka nagbalin anapudno kin kwa na. Dakil ang kamalain deta. Ha? Ay na manang. Adal king kataytan. Di yung amin unay timang filter kadagiti ladawan niyo. Kitain nyo man. Iso tira sound, tinakasakitan nyo ita. Ay, anya lagi din na yan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.